Hi mga bay, good morning. Mayong bungkag diri sa kuwait. Mapay pagmata na mo bay. Anang hubag na kayong mga aping tinulog. Karong adlaw mga bay. Minatsuhay ni ani. Kay maghakot na pud ni aning mga gamit. Pay pagmata, mata po tagudto. Bisag panalag sa lamang. Ang lamesa diri nawala na. Mo nang kuan hipos to putos na namo na ayan katong mga stainless buffet set di agi bang putos na namo garbage bag amo ipanglabay ako'y kinuko bay wa pa na ulian ang mga pamaol bay upat ka tao na ni akong gipangayuan og tambal ba sa kuan sakit sa lawas. Wagi nang hatag bisag usa nila oy. Wagi nang hatag. Sige na lamang. Amo na lamang ni ikaligo. Na nya kadtong lamisa ha. Ibalik na to diri sa samin. Kadto siya bay magic cabinet to siya. Gamay-gamay lang na pero daghan kay nagsulod ang mga bugata. Nya ang katong lahi na pud ilang plano. Ang katong bangko nga pula didto bantay mo katong gisilpihan namo. Pula nga taas sa glass room amo na po daw ibalhin dito tanaw na to ni nya kaning mga bangko abay mo ni lingkuran sa mga babae kay kung tingkaon man gud diri ang mga lalaki tanan diri sa lamisa nya ang mga babae tanan mag-set up na pud nag-set up ni lamisa diri sa dakong sala kay diha sila nangaon nya mo ni ilang lingkuran. Ya, karon isa ka na mo ni dito sa taas kayo. Agoy Ginoo ko. Taas kay isa ka bay. Tulo ka adlaw mi bay nagmataog ingon ani ka udto. Kay pahulay lagi kay katong atong Biyernes manggod mo toy last pakaon nila diri. Karon ang kuan ang liki kay ni mata magsayo. Ang liki ang amahan diri balikion man ni siya good. Matag sa iyo. Ako'y ba hinaabda na lamang na ako na kanang nagtuwad-tuwad na siya diha sa rep ba nangita siya o pipino. Unya. Anang adlaw Biyernes itim ginang kapuyan o ginanganang gid nga. Maligo sa midaan ba. Asnoy bigod mini. Mata ato. Hindi ko pala ako sinanay ng kasalita. Kabusis ko? Nga. As livi na minimata ato. Bay, mga pi mo na tayo sara. Oo niya. Jesus Mariusip Garapol. Biyernes magudiri Y classes. Ato ang Y classes sa ato Sabado ug Domingo. Ya, diri ang walay klase diri is Biyernes ug Sabado. Ang ilang first day of work diri, first day of school Domingo. Kay ilag yun, di sila mo tuog kalendaryo, pero nang sa naman kuha naman tani. Di sila mo tuog kalendaryo mga bay, pero ilang gisunod ang unsay nakabutang sa kalendaryo. Di ba ang nakabutang sa kalendar is Sunday, mo gid ang primerong adlaw. So mo gid na ilang gisunod. Mo na ang unang adlaw sa ilang trabaho, eskwela, tanan. So, mo na ang ilahang kuan diri weekend, Biyernes ug Sabado. Karon Biyernes way klase. Way klase bay kung normal nga adlaw, mamata mi alas 8. Kung normal ha walay Ramadan. Karon kay Ramadan man, iti man kapuya kay alas 12 na kas gabi human saka so alas 9 mi bangon, ligas ra ko sa kauras. Nya karon ay naligo o man ang kabos. Naligo pa ko. Ako yung nagligo. Lahi si Saranghi kay ako man siya mo nagkaligo kay mag-andam lagi anang pamaho anang likion. Karon susning ko. Nabdan ako sa kusina. Naghiwa na siya kamatis. Nagtimpla na siya siyang tuba. Nyayin ko nga may butag. Ni kon gyapon ko bisag nakulbaan ko ba kay bawo nagugko. Unsa ni siya masuko. So, nakahibawon ako sa ilang mga batasan. Nakulbaan siya kay kuno, pero ako nakulba, wa ako nabalaka. Nakulbaan lang ko, pero wa ako nabalaka kay, uy,
Marites, Ramadan ba ya? No, di ta pwede magpabadlong, di ta pwede masuko. Nanang kalmado lang ta. So karon, ingko maayong buntag. Wa jud na siya ni tubag bay, wa jud na siya tubag. Nya taod-taod nagyaw-yaw na siya. Sugod na siya gyaw pero ang iyang yaw is kalmado kaayo. Maka kanang admire sad ko, na-admire ko sa iyang pagkakalmado kay di biya gid siya inana musinggit biya gid na siya taas gid ang dugo ba kay kuan kanang ana na gid siya mo na gid na iyang batasan. So makulbaan ka kung masayop ka or malit ka sa imong trabaho sa iya ha. Pero na-admire ko sa pagkakalmado niya. Pero ako, wajud ko nabalaka, no? Wajud ko gibatik kabalaka. Yung ko, nagyaw-yaw po akong nanguna, ingon sad ko nga, panaho po ka oroy din ha. Ngano pong nisadyo po kag mata. Nakahibaw ka man nga, dagang kaing trabaho gabi. Alas 12 namin ni mata. Kay, basta pagkaon, alas 12 ni mata, alas 12 namin ni saka. Kay basta pagkaon, di gani, Huwebes pa lang, magluto na ko sa ubang mga putahi. Kay di makaya og Biyernes tanan. Kay sus ako lamang usa din ha, sige kirig-kirig sa kusina. Anaon man ko sa akong kauban, na late na kayo, almost hapit na gid na human tanan. So karon ang nahitabo bay. Tadtaw na yaw na pud siya nga. Ugma, sugod ugma siya. Sugod ugma Sabado. Kinahanglan nga, sugod unyang gabi de. Sugod unyang gabi. Imo nang buhaton ang akong pamahaw. Nya wa jud kong bitingog kay di man nganong buhaton naman unyang gabi ang iyang pamahaw mapanos sa baron. Nya wa jud ko nitingog ingko nga kuan niingon ko nga wa ko kanaog dayon ang akong tubag, wa ko kanaog dayon kay naligo pa ko ningon ko ana. Siya nga wa ko'y labot. Di karon nagyaw na siya. Siya wa ko'y labot man ko gigitik ba niya. Pero kuan ko nagyaw-yaw pud ko bawla pud ko diha uroy. Ko nga nya niingon siya nga kanang basta sugod unya maghimo na kadan sa akong pamahaw. Nya imo nang ibutang dito sa taas. Ako nang himo sa kong tuba. Nya na siya. Nya nilakaw na din siya dahil nag-walk out siya bay. Nya karon nagkaon na siya dito sa taas. Ako po dito ang kuan-kuan ko nga kanang initan ti ka sa imong pan. Pabugna-bugna po na ko iyang utok na. Ko initan ti ka sa imong pan kaya pumunday kay pan diha. Hindi siya kay bawa ka sa kumpan. Anak, kalmado siya pero ang iyang tubag ba mo nagsinuko pero kalmado na to sa iya. Kay bawa ka sa kumpan. Ko ako na limbit biton tanan may ganahan ani. Ang gihima bata-bata ba niya. Ko nga time sa kuhaon pa nako imong balasahon dito sa silong kay mo manday mabitbit. Kada adlaw na mo gid ni si balasahon nga kuan jaryo ba. Ko nya ingon siya. Otro na pud siya ingon nga basta ha unyang gabi kay aron di man ka makamata di ay sayo ningon si ana. Ko wa gani haraman mi ni mata pero wa man ka naog dayon. Kay naligo palagi mi kay kuan kabaw man ka nga gabi na mi kay makasaka labi na ron tingkaon akong ginaan bahala pud ka ron diha banaw. Di sugod atong Sabado bay hantud karon adlaw Lunes. Uto na mi kamata kay di naman ko manghimo pamahaw magud ni siya na fasting. Kuan ni sila din na wa nagpasting karon. Duha kaning amahan nga likiyon kaning tiyang kinamangurang anak kay nagtumar mga tambal. Nya karon bay. Karon Sabado, Domingo, Lunes, lami mig to. Kumayra pod. Kinanakit na ni among mga kuan unod-unod. Nangay kog tambal upat na sila gipanganog tambal ang inahan. Ang katong nagtrabaho sa balay tambalanan. Nangayo ko. Ang katupong nagtrabaho sa namaligya gug tambal. Nangayo sad ko. Halawa gyud mi tagay. Kaning usa kay nagtrabaho gid ni siya sa mga namaligyag tambal kay pharmacist man ni siya. No nya kaning usa nagtrabaho sa kuan kanang balay tambalanan. Nya kani pong inahan pud sipog aroy-aroy, sipog mi pangayo. Wow, gyud kining kinamangura nangayo mi. Inko ma'am na kay kuan di ma'am tambal sa pamaol sakit lawas mo. Wa gyud taon inko nga sige lamang di lamang mi mangayo sige na mi pamagid aning mga kuan mga pangabularyo labad akong ulo ron bay pag mata nako kay
kuan ang among aircon guba manggod si patay-patay ba. Kani gid diri sakit kay kada adlaw. Mao man gid ni kada adlaw akong sumbag kaning tuo ba. Tuo. Shout out Maal. Nadis Maal. Human sa kontrata balhin sa nasod nga mahal ang sweldo. Kisa man ni si asa man adapit ng mahal ang sweldo. Bitaw diri mga bay istoryanta mapila sweldo na ko diri ha. Pero sa sunod na lang. Kay managhakot na mi. Day silin, may galab shout out day. Kumusta man mo diha? Regard sa tanan. Hintaon, Mix Oliveros. Dahil nindot tayo ibalhin o kanang dagkog sweldo no. Nya, tigulang naman ta, di naman ta ka-apply anang arang-arang og sweldo. Kapoy kaayo, manghakot mi ron. Kani mga lamisa. Pero mga pisa mi Sara kani mga lamisa kay di ba nag-set up man mi diha og kanang buffet. Ana wa naman human na naman karon Lunes. Nya ugma Martes adto pud sa pikas pakaon didto na pud ko sa bagay na pud ko pizza. Wa mo gyud pahulay ang pizza diri kada adlaw kay maurag gyud kanang kuan kanang maurag gyud kaunon ani akong duha ka alaga. Texas. Sa Texas arang-arang unta ano pasugla ta diha ninyong trabaho. Ug kanang kuan kanang luto lang mga Arabic foods wa gyud ay problema daghan na kay tag nakatunan. Diri barato ra kay konsuldo diri bay oy. Malipay na lamang ko na mulantaw mo sa akong video punan-punan ako sweldo. Kabayad-bayad sa mga kautangan intan. So mao na mga bay. Tabang-tabang po ta ginagmay sa akong mga kaigsuonan nga mga tabanganan po. Inya karon say nga niini naghakot na mi ani. Kay gamay ra man kog luto ron ya. Merkules, Huwebes, Biyernes ang pinakalas nga adlaw sa Ramadan. Pero murag mauna na ang adlaw sugod sa adlaw nga kanang murag Pasko ba para sa amuha kay mahatag na silag mga kwarta aron. Ambot kami ani mag-story lang ko ninyo ha pilay among mga napamaskuhan taon. Daghan na kaayro kuan kanang daghan na kaayro na nag-post no. Congratulations sa mga kapwa nako mga Pilipino diri nga daghan na kay silag mga regalo karon nga gitawag diri hadiah. Daghan na kay silag mga post dagko kayo ingko sa naul. Apoy nakita naman nag-post 100. Oh my god, kadako. Ang 100 is sa atua nga kwarta murag 18 or 18,000 murag inana 18 or 17,000 almost 18,000 depende sa palitan muna ang 100 almost in kuna dako ug nila regalo kami ani may nalamang na 5 ang 5 sa ato is kanang ang 5 sa ato murag almost 1k ang katong among nadawat nga duha ang naghatag ato wala to nagpaingon og kinsa kay sa mukan siguro si magpasalamat may gidaghan kay me. Ang katong duha nga among nadawat is murag na ato sa kay 170 plus man ang palitan ron murag 178 177 ang palitan ron so 177 plus 177 14 15 murag nara sa 250 plus ang katong 2 KD. So may nalamang no, kapalita og 5 ka kilong bugas. Di ba? Sa moto ang amo ang primero na regalo. Wala pa dyan may pinaka-primero regalo. O niya lamang na ako i-story sa inyo ha kung makadawat na mi. Agoy, nangandoy sa naol. Nangandoy, magdaan ni makadawat. Ako'y Ginoo basta Ramadan man jud bay no perting kapuya. Kung ilalang dobleyo ng among sweldo Ramadan kalami ra gid unta sa paminaw. Pero unsa man lamang ginagmay lamang ipandunol. Ginoo marites. Mangapit sa amin mga pis amin marites. Mga pis amin. Kanya mo ning hawanon diri tanan tantangon mo ni. Kani bug-at kay inis tanan bay daghan kinig sulod. Ang sulod ni mga bug-at mga plato. Mga kuan. So, mga pisa ta. Ang hatag ko ang tagkusog diri, matso. Partner mo, sir. May tinapay, sir, natin. Gumawa ako ng style bread mo. Sara. Ha? Hindi ka pwede?
Maaga pa mag-alas 11 na nga eh. Pwede na. Ha? Pwede na. Pwede na. Nalanga ako nito kay mabiyak man yung ano natin. Ulo. Maganda yan. Hindi talaga pinansin ang gamot natin. Itong mga to, dead ma talaga. Tapos, nidool ko ni nanay. Yung ko nga, nay, init na gid kaya ang panahon ro, nay. Yung ko, anak, mainit na talaga, nay. Ano siya nga. Nga naman, ano sa may problema ni mo? Kung kani ba nga akong kuan, uniform siya pagka maestra, kaya rang, kuan baga ba, init. Tingtog na pa man eh. Yun siya nga duol, diri duol. Yun siya, hikap pa niya, hikap. Yun siya nga, no, makapal nga, no, sabi niya ganun. Sige, inshallah. Kuhaan na tayong tig-tatlo. Inshallah daw. Dapat 6 sa'yo. Alam mo, sabi ko, nay, mula nang dumating ako, nay, 3 lang binili mo, nay. Yung iba, mga bigay man yun ni Sarah, mga luma dito, ibigay sa kabila. Ngayon ko, anak, gani, mga daan man ni nila. Ako, palit na akong tulo ka buok katong taas. Ani, gipamutlan ako. Diri taman, gipamutlan ako. Kay, agoy din, no. Don't expect too much para hindi masaktan. Yes, correct, Mama Al. Hindi na ako marunong mag-expect ngayon. Basta go the flow lang, araw-araw. Laban. Adja! Fight! Kape. Agay! Adja lang, araw-araw. Nandoon na naman lahat ng sara-sara. Ano kinasara-sara? Ito. Mga pi sa amin, Mamaal, naabot na ka? Mamaya na. Good be, Imam. Kumusta kayo dyan? Okay lang, Maribelia, Kadayuna. Araw-araw fighting. Wala. OFW, wala manggay pang ipit sa buhok. Ang inipit ko kay aluminum foil. At saka yung, panglock sa pagkain. Alam mo, sara yung itim ba? Mahaba, parang alambre. Kasi inikot ko lang. Ito naman Manipis yung buhok mo, ano? Ito naman sa kindi. Ito yung buhok kong kabalik-kabalik. Oo. Kaya nga ayaw ipaipit ni nanay ng ganyan, di ba? Si, dami nang John, natanggal sabi sa ni buhok. nanay, wag mong ipitin ng ganyan ang buhok mo. Inggit lang siya. Ang ganda ng buhok ni Ikutin Sarah. mo, sabi niya, ikutin mo. Ikutin daw ganyan. Eh di wala na, makulot. Ginupitan niya nga ako dati, di ba buhok ko nga haba-haba. Ang haba, tinanggal lahat ng may kulay. Ang sa akin, manipis kasi pero pag mabungkag na siya, makapal naman tingnan. Nagiinom kayo? Pero yan lang ang buhok ko, ang cute. Ang nipis. Dati gusto ko manipis na buhok. Lorena Villarampa, hello, mega love shout out. Merlin Gumulon, shout out. Jacqueline Baritugo Doro, shout out. Bye, Shari. Alam mo, mula lang nung Friday, ganito ang tulog namin, masarap. Mula sa Thursday. dahil doon sa basag, Friday. basag trip nga ang tawag ko eh, aliki. Basag trip. Kita mo ngayon, tulog pa. Kasi, bihira lang yan magising ng umaga, mga asar talaga siya eh. Mga asar. Kape sa ta. Walang signal. Tatasan. Kape sa ta ba? Bawi lang ta. Bawi lang ta sa pagkaon ba? Yung pagkaon ni wagi problema di pagkaon ba? Halinggan? Di sara may maha patay sara. Ay, oo nga yung maha. Nakalimutan na. Saan ka naginom? Ay, mga pita ba? Daghanang ginato ng gatas. Bawi lang ta sa gatas ba? Gatas di ba? Sinako gatas di ba? Saan ka naginom? Kaya aron maputi na ba? Maputi ba? Ha? Oo nga pa. Happy birthday. Makaputi man sige kuan ba? Inom gatas ba? Ba, yula, shout out ba? Gatas di ay day? Oh, gatas ug kuan. Gatas ug Nescafe. Kung gimix. Ana, ko tawon sa ani mo daan aron matunaw gitong gatas ba kay
Lain mo ilang gatas diri kay bagtikon. Matagal siya magtunaw. Yan ang gamayon sa ano na. Mura na tag nagkuan. Mura na tag nagkape sa Starbucks ng creamy latte. Bula-bula siya. Tanawon pa nako. Ang unsa man. Sa may tanawon ni mo Marisol. Usapin mo muna doon, Sal. Kaya maingay ako, Sal. Doon ka. Jean Insoy. May gala shout out. Insoy ba na? Lain naman akong mata ron ba? Kay kuan na ba? Blurred. Labi na itong sikog luto ba ka ng... Ang kuan, kanibang singot dito. Mana sa imong mata. Di man din na maayo. Bag-ulam ko na kay bao. Singot ka na sikag. Trabaho rin, singot ka bay. Bay, mo ni bili nila gahapon bay o pizza bay. Di ay duha ka kuan plain, duha ka gulay. Kani wa gi iba ni. Di ko maghimo ani mangita. Yan na. Oh, mo ni mga bilin. Puno kay ni siya na, puno. Kani pizza puno gid ni siya wa pa nilabot ni mga pinirito. Niya inuman la kaon usahon na diri nako. Karon. Naghimo man kog star bread. Niya ambot na star ba ni ang akong bread. Sir, gusto mo sir, initin kong isa sir? Yeah. Nagsaram ko din siya mamata og sayo bay. Mang trip lang gini, ang basag trip pa. Bayula, mao bitaw diri sa gawas. Ilang gatas, bagtikon. Diri po, murag hupas na. Mao lagi bayula. Bagtik na ilang gatas mo na ang inyong teknik, ana. Magbutang mo gatas. Kanatanan yung timpla. Kanang gamay lang sa kayong ininit niya. Inyo lang sang tunawon siya, ana. Tunawon ninyo niya. Ayha ninyo po nag-ininit. Bawi lang ta sa gatas bay kay daghang gatas diri aron manindot niya itong mga panit na miss kitag panit. Hindi aram ta sulod. Ay, tinabalik na day kag abroad. Yes, bien. Usan ako katuig diri oy. Asa man gagikan di ay nganong karon pa mangga. Nanambok na kaati. Hoy day, naniwang magay ko day. Sa ako lang ning gisulob siguro pero kung magsuot ko og fit, naniwang na ko oy. Ligamay ko aning Ramadan. Isigsig kaon. Nakuha na kong 3 ka kilo. Diha mong pamaw, naghimo man kong star bread niya. Maupod niya ang bread nga akong gihimo na ipalaman nila diri. O, sarangi. Wa pa ng isang. Masaya pa lang ng isang Ala mga pinata. Mo na diha bien ed kamarin kung asa man ka nanangkong di ay nganong karon pa mangka nga. Dugay naman ko diri mag-usa naman ko katuig hala. Hala, grabe. Pertigil ka paspas sa panahon no. Sana ko katuig diri day. Paspasa kay sa ko ano adlaw eh. Di lang nimo pansinon. Sige lang good. Halang sige kab lang kada adlaw. Basi na kay ika-recommend diha. Ika-recommend. What do you mean? Kanang i-recommend na ko sa imo ha? Or ikaw i-recommend na ko? Paruha daw. Basig na kay ika-recommend diha. Paruha ko no. Kuan ka nang niabi mi mga amiga diri nga
kuan na ngayo og tabang kay mga kuan ba kanang nang layas ba nang layas. Nga di pa gusto mo uli. Ika-recommend na work. Unsa na nagubak ang CP mo nawa ko update nimo. Okay Ben, understandable. Dali ra kayo ang adlaw at dali ra lagi. Okay Ben, naintindihan ko Ben. Unsa man i-recommend na work? Oy, about recommendation. Kanang frankly speaking. Charot, English taron ha. About recommendation, frankly speaking. Dili ko ganahan. Kaya ngano, wala mo ko masayod kung unsay inyong dangatan diha nga balay. And wa pud ko kabalo kung mainantuson ba mo or masinabtanon ba mo ingon aron kay diri sa kani nga nasod ang dapat ang 100% nimo nga attitude diri is masinabtanon ug mainantuson ingon ana mo na dapat nga taas og porsyento sa imong batasan diri kay wala di mubo kay ka nagporsyento wa gyud ka pili ka diri kani nga nasod. So karon about recommendation dili jud ko mo recommend na. First and last na tong gi-recommend na kung akong igagaw. No, first and last tong nag-recommend ko. And lesson learned, daghan kog nakatunang lesson anang recommendation kay wa mo gud ta kay bawo og unsay inyong dangatan unya kun unsay mahitabo sa inyo ha. Syempre kisa may inyong basulon di katong nag-recommend sa inyo. Nya luoy kay taon ang nag-recommend nga nitabang lang. Nitabang aron matagaan mo og trabaho. Mao pa inyong basulon in taon kung unsay mahitabo sa inyo ha. Kay ngano diri man gud sa laing nasod. Wa gitay laing katabang diri kundi atong kaugalingon. Atong kaugalingon ray muluwas na to diri. Bisag unsa pa may mahitabo na to diri. Way laing mutabang atong yung kaugalingon bisag na atay mga kauban na nahitabo naman gud na bay sa pikas balay. Kay katong nahitabo kani nagkagubot ba. Unya wa jud koy natabang sa akong kauban, sa akong mga kauban sa pikas. Kanang gikuyog pud uroy ko sa likion po dito sa pikas. Kay giuli dito sa ahensya. Pero di po ko pwede makig-istorya. Kung sa man dai ko dito bato. Gihimo ra kong bato dito sa kyanan. Kuyog-kuyog ko nya di po ko pwede makig-istorya di po gani ko pwede maghawid sa iyahang kamot para ma-comfort lamang siya. Magsige kuan siga ang mata atong likion pud nga amo to pikas. Gusto na ko hawiran ang kamot to sa akong kauban kay gusto na ko siya i-comfort. Bisag sa paghawid lang sa kamot. Ako kinaw ko. Ahilak naman ako. Pahinomdom ako ba? Pwede dyan diri. Mama. Kapis ako ba? Nahilak naman ako. Di naman ginahitabo ko diri sa una. Nayabag man ni noon eh. Nga naman hinoon. Nahilak naman noon ko. Okay, pangi gitu eh. Di man ka. At tuwa time ko. Gusto na ko hawiran iyang kamot ba? Gusto ko makig-istorya. Istoryahan ako siya ba nga? Yung ko nga ka nang okay ra na. Inanaan ako ba? Okay ra na ha. Kaya na ni mo. Di po ka pwede may istorya Tagalog. Kaya di sila kasabot. Inanaan English. Niya. Babalo pa ka dito in English nga. Wag na, naginilakay. Nakausap na pag-English na maghilaka. Ako'y ginawa ko. Nya. Saan pa pag-English na nabalaka ka sa imong kauban? Ana, ang tao. Okay ra si ana on the spot. Di man ka maka-English. Unsa gyud imong gibati kay Bisaya man sab tugod ang kauban sa pikas ako na. Gusto na ko siya i-comfort kay na magiliki mo dito ka kauban sa una. Sip-sip ka iba. Nami kuan sa una diri. Matulang kagubot sila dito. Dito to sa dagat na itabo. Hala ka Ginoo ko kay gikuyog ko. Kung unsa may pulos ani ilang pagkuyog sa kuha. Nya pag naog di po ko pwede mo naog.
Naog na sakyanan kay nana dito sa ahensya. Ina po ko nga diha kami re. Ko mga pisti mo. Ko ana. Nya magsiglili sa kong luyo kay gusto na ko hawiran ng kamot sa kong kauban na ba. Ako lang anak, uyog lang na ako siya ba. Kay kuan gusto ka ng on the spot. On the spot gusto pagkaulian niya. Nabugbog pa to siya. Nabuklan diri sa luyo. Diri nasamad kay no gid ato iyang kauban nga kaaway niya. Ya siya pa giuli sa ahensya. Mo nang lagot kay mi. Nganong siya pa napauli nga dapat ang katong nang bugbog ang napauli sip-sip ang gusto. Panuway dako. Lagot ko. Nga. Ang taong kaloy. Kaloy taon ni ate. Di po ko pwede makigistorya. Pwede daw ko makigistorya. Ingleson. Ingko panahaw po already ha. Nya. Ingko manahog kita ko. Madam. Kay magbaybay ko ni ate. Ini ate, magbaybay ko ba? Ingko dili pwede. Dara ka. Inaan ko. Pisti mo. Anak dugo to sakyanan. Wag yun ko kagakos. Taon. Nakos unta ko. Kwanto on the spot ito pagkauli ha. Wag na nadahagod yung mga hinipos, mga hinagdaw in taon. Nangabilin. Luoy ang iyang mga natigom tanang mga hinipos, mga hinagdaw. Bilin yun. Kaya di naman po niya dadon. Luoy in taon kaayo. Naade ay nawayay po. Ay naayin taon. Mamimes na ay mag-inawayay diri. Ako may mo din silbi kapitan nila gud ako tig-uwang ba. Kaya kaning balay na mo diri. Kami diri. Mga kuan mi masinabtanon mi diri. Adto spikas puro yaw-yawanay dito. Adto pud pikas ilaig mga kuan makinaiya ba. Kung dili mi diri magpahiubos. Kung di mi magpaubsanon dinhi. Ano na bungkag na. Pirmi sige away na away kay samot. Na may ubang mga kauban ni mamaliki pud usahay. Ay, sos Ginoo kababayan ra gud, mga kababayan ra line. Armaras. Mga kababayan ra. Mga liki pud. Butasan nang ipamutang sila sa Ginoo. Daghan ako nakauban diri ba? Dugay na kay ko gud diri. Libaw na ko sa mga batasan ni sa mga tao ba. Wala na. Laban lang. Kami kung mapungot ni sa mga kauban-uban, utong na naman utong. Utong lang. Kay kinahanglan man diri nga kuan ka nang magpaubos gyud ka. Kay di ka magpaubos kung kalayo tanan ay masunog. Kinahanglan nay kalayo, nay tubig. Ha, nandiyan na Sara? Kinahanglan bay nay kalayo bay, naapoy tubig. Kay og puro kalayo mga tao diri. Sos Maria, mga sunog ta. Na kinahanglan na sinabtanon gyud. Kinahanglan gyud. Ako daghan ako mga kahiubos pud sa mga kaubanan pero sabot lang ko. Paubos ba? Paubos. Paubos lang kita. Kay sige tag yaw sige tag kasuko. Unsa may maani na to anang si tag kasuko? Si tag yaw. Wa man tay maani aron. Trabaho lang ta. Trabaho ana, sige lang padayon kada adlaw. Kay ug magsige padayon ta diri sa atong batasan mga liki. Wa gyud mahitabo. Nang lang na ay mapahitason. Apoy mapahiubsanon. Pero butangi ay kumpiyansa sa kuan mapahiubsanon kay mubuto musaka. Ay impas kung mubuto pod. Pero naningkamot biya po din taon ang mapahiubsanon, no? Nga, di gud din taon mabuto. Naningkamot yung kugmayo nga di ko mabuto ba? Kaya kung nga mabuto ko karon, masa may mahitabo pagkahuman. Lain kay mahitabo. Makakita kasi ang kontra, manghiwi. Sige ka hiwi. Bahal po ka diha. Sige na lamang ka high blood. Ay na lang. Ngisi lang kita ron. Ngisi lang kita. Enjoy lang ba? Kaya
Wala man ta sa ato ang yuta. Aw di man pud ni atong yuta gid ni atong tumban. Hindi mo man ta na nag-iyaris kalibutan. Puro raman ni hinulman. Nga. Sige lang. Bahala na. Bahala na ang kahitasan sa atong mga kaagis kinabuhi sa atong mga gipangbati. Sige na lamang. Ang sanaan ko, maujud kami gani diri duha lang mi. Mag-away pa man gani. hangad sa langit na lang taan ni duko sa yuta. Mao na. Hangad sa langit duko sa yuta. Kaya ug mutanaw ka sa imong kalagutan na makasumbag niya ka. Ito niya ka sa langit nga diri sa yuta. Anko, sakto yun na kayo anko. Ay ha, natingga, lumawala na ang tupak. Mao na. Yung star? Sarap, ang laki na ubos ko. Ako lang, gusto ko lang. Na. Sarap ng star bread. Unsa paghimo sa star bread? Maridil bay na ay daghan diya sa YouTube bay. Search lang bay. How to make star bread. Sayo na kayo. Nalang kay ubin diya dali ra. Pwede lagi mo maghimo yung kugalingong pan, di na mo mamalit anang big shop. Ang kahitasan ra gyud ang naside sa umaabot. Yes, Ma'am Shimmers, correct. Ang kahitasan, Ma'am Shimmers, magkuan na po ta back to premiere ta ha. Sa Monday ta mag-start. Pag-premiere na po ta si Ilen, si Sheka anak siya ang ako ang palaybon sa ako ang YouTube. Mga YouTuber din na, mga vloggers, mag-premiere ta, lusog. Kay hinay naman po ang FB karon tungod. Daghan kay nga himong vlogger karon no tungod sa ads on reels. Pero naay daghang balita karon, naay daghang mga marites nga ang ads kuno sa reels nawa na kay ang ads man gud mura na po na siyang negosyo. Ang kanang ads imuha nang pinduton. Nya naamay mo pindutan na jud nga mopalit. Nya karon kay kani mga namindot kay namindot ra man wa man sila palit. Muna nga nalugi ang negosyo. Nalugi ang negosyo sa nagbayad sa ads bay wa kabawi. Muna nga daog gihapon karon ang kanang singa na kaning normal nga vlogs. Kanang ads on reels daghan kaay karon naman na nag-reels kay kuan kanang nangandoy kay mina lamang magkumita. So akong reels wa pag ads na tan-aw mo sa akong reels na ads wa pa jud ko aprobahi sa ads akong reels. Hantud nawa na lang. Inday magtagalog po kayo. Uy, nandito pala si Maricel Soriano. Hello si Maricel Soriano, fans nimo. Magtagalog daw ka. Totoo bang si Maricel Soriano yan? Imposible. Alam niyo mga bay, mawawala na yung ads on reels. Hindi pa ako nakatry. Hindi ko pa nasubukan. Napanood yung mga reels ko, may ads na ba? Kasi dito kasi sa vlogging, kumikita lang tayo sa pamagitan ng panonood nyo ng ads. Pero syempre, kadalasan sa inyo nag-i-skip. Kasi naiinis kayo sa akin. Kaya nag-i-skip kayo. Kadalasan sa inyo nag-i-skip kaya walang kita tayo. Tapos yung mga star senders, thank you so much. Yan lang talaga ang additional na ano. Lagi may nakasubaybay sa'yo. Talaga ba, Maricel Soriano? Oo nga eh. Ano ka na oh? Kung share ka tapos follower. At top fan. Wow, thank you. Top fan pala to si Maricel Soriano. At top fan and follower. Pag yung my heart, ganyan parang diamond, top fan. Tapos yung parang kamay, follower. So, hindi ka liker, follower ka lang. Thank you, thank you. Si Maridel Hardin, top fan. Si Ma'am Shimmers, sharer, at saka, ano nga yung flag, mami? Ang flag is milestone. Malayo siya na, malayong lugar na follower. Ito naman si Susan Borjas. 3 years na siyang nag-follow. Thank you. Thank you, Susan. Si Cecil Boyne Consejo, wala pa siyang buds. Si Seth Shaila, ano siya? Ano nga yung Diamond? Sandali, nalimutan ko eh. Top fan pala, top fan. Thank you, Seth.
Ayan, kayo lahat mga bay, mag-comment dyan. Merong mga stickers sa gilid ng inyong mga names. Diyan namin malalaman kung ilang years na kayo nag-follow. Kung follower kayo, sharer, follower. Ayan, milestone, yung may flag. Ibig sabihin, malayo siya, malayong lugar na follower. Ito si Tanaka Arlene, 3 years na rin, thank you. Si Opilia, wala pa siyang sticker, kakamamaritis lang niya sa akin. Si Ninets Goodmalin, wala ring sticker, kamamaritis lang din. Si Elinette Mirin, malayong follower. O si Joy Mariano, malayong follower. Si Kat, wala. Si Rosila siya, wala. Si May Sara, wala din. Mga kamamaritis lang nito. Si Abby Bugman, 3 years na rin. Oh, thank you so much. Si Ami Angpi, 1 year na siya. 1 year na siya nag-follow. Thank you, thank you. Thank you so much. Hala, thank you. May mga stickers sa gilid ng pangalan nyo. Oh, ito si Iron Ramirez. Ang dami. Milestone, sharer, at saka follower. At top fan. Thank you, thank you. Si Jenny Francisco naman, milestone follower. Oh, 3 years na naman si Susan. Ito si Catherine, wala. Wala. Sige ha. Ay, Diyos ko Lord, thank you so much. Nakuan ka lang, nalingaw ko sa inyohang mga buds sa kilid sa inyongan. Si JS Bo, wala. Murag ka mamaritis ni niya. Si Ninets, murag mo apay pagkamaritis ani. Matagal na ako inday. Bagong account. Okay, thank you. Bagong account di ay mo din ang walay buds. Si Lorena, wala po siya buds. Si Nits, wala po. Si Rosita, 1 year. Thank you. Si Rose Mamalias, 3 years. Thank you so much. Hala, nag-start ako diri no is 2017, no? 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 6 years naman di ako nagsigigyaw-yaw sa kawanangan. 6 years na ako nagyaw-yaw sa kawanangan. Di magod ka tong first 3 years magod. Adto man to sa atong pikas nga page. Bag-o ra man nga page na to. 3 years na sad ni nga page na to. Katong original na ko nga page sa una nga milyon na ang follower. Kuan naman ko to na wala man to na hack. Kay ato nga time uso man tong binaligyaig page sa una. Kato nga time ba. Nga mahal kayo baya ang page sa una kay lisod kay magpa-monetize og page. Ang page sa una mabaligya ba jud nimo 250,000 pesos. 150,000 pesos. Ingon ana mabaligya ang mga page sa una kay gamay ra ang mga vloggers. So karon na ay gusto mag-vlog, gusto nila ma-monetize sila din kay dili man gud dali magpa-monetize og page. Labi na kung dili ka wa ka nag-trend. Dili ka trending lisod kayo. So sa unang panahon atong year 2019, 2020 mao na nga year nga uso ang baligyaig page. Kung nakahinomdom mo. 21. Kung nakahinomdom mo. So mao to si Rowilly Joy Aquino Amaba, wa pa kay sticker gyud. Kamo pa pagmaritis siguro nimo sa ko ano. Ug ibang follower di kasabot sa imo. Unsa daw? Yung ibang follower di makasabot sa imo ginahambal. Sus Ginoo, Ilongga gid si Maricel Soriano. Gambal gisang Ilongga ya. Madam Inday, old supporter ko sa daan ni mga page. Gani Norse na wala na yun Norse yung una nating page, milyon na sana yun, sayang no. Hindi ko alam kung ano nangyari doon, basta yung admin ko kasi may hawak nun. Pero maraming nagsabi, uso kasi ang bintahan, pero yun lang naman ang sinabi, pero hindi ko alam, siya lang nakakaalam. Wala naman akong wala akong comment. Basta, ang alam ko, hindi ako nagkulang doon. Tuna Pinion, thank you so much. Tapan and milestone follower. Wala, may sino kayan? Uy, bay, ano may bay kay manghakot na may bay kay naanay naningog na mga liki. Thank you, ged ha, Maricel Soriano, salamat gid sa pang mo sa Thank you kaayo ha. Salamat kayo sa inyong tanan, sa inyong kanunay nga pagsuporta sa mga star senders nato. Thank you so much sa mga wala nag-skip din nag-ads. Salamat kay ha. Di ra gid ta kuan ginta makatigom-tigom gid in town kung usa sa inyo ha 2 3 5 di mag-skip og ads matigom mo gina sa sud sa kabuan mo dako-dako gid in town. Sige, babay na Mami Mers. Ato chata sa atong kuan GC kay dito ta mag-schedule sa ato ang mga premieres. Okay, thank you, Mami Mers. Amping din ha, amping mong tanan. Thank you. Ingat kayong lahat.